Mary, ang imong kong buhok kay kulot kaayo. Ang imo sa nina kay hugaw na pud kaayo. Mag-ilis taon niya ha. Kay para nagtulog, presko. Dula-dula sa ta. Yay! Hapon na sad, tingluto na pud karon. Unsa kay laming sudanon ha? Ay tama, ang paboritong sudan sa kong anak, adobong manok. Mapugos yung kong luto ron ba kay unsaon nagrisdi si Claire. Ako sa kwaon ang manok sa rep para mahuluman ako daan. Pagkahuman, andamon akong mga lamas. Tara Mary, mulakaw ta. Mami, moatos ako sa bakanting luti kay magdula mi ni Mary. Sige Maria, kay magluto pa pud ko. Lutoon ako imong paboritong sudan. Hapon naman di ay Mary. Muuli na lang siguro ta oy. Kay basig na ay wawak ba? Ay salamat, humulan na jud nako ang manok. Karon andamon ako ang lamas sa akong adobo. Luya, bombay, paminta. Syempre, dili na ko kalimtan ang matching sarap para lami ang lasa sa akong adobo. Og, butangan ako og kulikot para humot ang ako ang adobo. Kainsa? Na ano ko'y kulang? Ay, tama. Wala day ko'y ahos. Akong tawagon si Maria B. Kay akong suguon sa tindahan. Maria! Uy, timing nga Mary. Uy, kay gitawag ta ni Mami. Muuli na ta kay hapit naman pud mong ngit-ngit. Maria! Mami, nanak ko! Oh, nga na nagdagandagan man ka? Gitawag man ko nimo Mami. Nya ni ulit na pud mi ni Mary kay hapon naman. Maayo kay niuli na ka. Pasuguwa sa kong ahos sa tindahan, be. Ha? Na Mami, dili ko Mami oy. Nagalay wawak na dapat sa may kandingan. Ha? Usay wawa. Kahayag pa aron. Sige na, pagdali. Utanga sa dito na Brian. Na, dili jud ko Mami. Si Claire lang good. Usay, Kling. Wala man ni duty. Sige na, pagdali na. Kay lutuon ako yung paboritong sudan. Mami, oy. Nya pila man. Balik tres lang, Maria. Pagdali na dito. Okay, Mami. Dagan-dagan din padulong sa tindahan para dili ko mangitnitan. Ayo lang pagdagan, Maria. Kay basig madagma ka. Si senyorita man tuon ang dagan-dagan. Asa ka to siya padulong? Nagdala-dala pa jud og manika og bag. Sige ko siya sa tindahan no. Tama kay padulong po ko dito. Karon sungugon ta ka. Tama-tama kay nagkilom-kilo man. Basta ba mo talawa na senyorita.